Ngayong adlaw mga binati o minahal kong talunon, diyata karon sa manatag submit sa atuang form sa BIR nga hapit ag simbahan aron hatagan patag guidance saon pagtabang nato sa lungsod sa Matalo. Karangan gay wala may imposible sa Ginoo guys. Nga diyata karon sa simbahan sa Ormoc City. Kung pa-receive guys na sa BIR na-receive na nato ang documents nga gikuan. Ako manghinaot nga sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome ang tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginhanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong. Okay. Niya katong atong Matalom Boardwalk ato yung suportahan kanunay aron mas mudaghan pa ang mudagsa nga mo bisita sa kuan. Ako manghinaot nga inyo kung tabangan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante, pagpabibo sa Matalom Boardwalk. Nga ato na pong isunod ang mutabang pa sa lungsod sa Matalom nga makakreate og tabo charot kay guys na model. Pero wala imposible sa Ginoo guys nga magmao nga magampo ta. Nga ako mang hinaot nga inyo pong tabangan sa akong advokasya. Okay. Ampo guys para tagang tagaydan sa pagtabang sa lungsod sa Matalom.